May buntag, may igsoon, ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa usa ka magwawali o si Ginoong Hesukristo nagpadala sa iyang mga disipulo ngadto sa usa ka lungsod nga giingon diri nagpadala siya kaninyo gipadala ko kamo sama sa usa ka karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Kung atong pamalandungan kini mga igsoon, karnero niya gipadala ngadto sa mga panon sa mga lubo. Di ba ang mga lubo mga igsoon mao kani ang mukaon sa mga karnero. Murag giingon ni Ginoong Kristo nga ipaadto kita sa lugar nga makuyaw. Nag-ingon diri sa atong ebanghelyo sa kapitulo 10 bersikulo 16. Ingon diri, pamati kamo ako nagpadala kaninyo at nga sama sa mga karnero at sa mga lupo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalungo sama sa salampati. Mga igsoon, si Ginoong Hesukristo nagpadala sa iyang mga tinun-an ngadto sa usa ka makuyaw nga dapit panon sa mga lubo. Muni padala ni Ginoong Hesukristo ang iyang mga tinun-an aron pagsangyaw ngadto sa usa ka lungsod nga makuyaw nga dapit. Busa mga igsoon, gipahimangnuan sila ni Ginoong Hesukristo nga magmaigmat o magbantay kanunay sama sa usa ka bitin. Sa may mga igsoon, o gingon pa niya, og magmalumo kamo sama sa usa ka salampati. Mga igsoon, kung kita magsangyaw sa maayong balita ngadto sa atong isikataw, kinahanglan nga naatay kasing-kasing nga malumo og mapaubsanon. Mapaubsanon labi na ang atong sangyawan ang mga tawo nga nuhaw. Sa mga nuhaw mga igsoon, walay grado. Kung kita magsangyaw sa maayong balita dito sa mga tawo nga walay mga grado, ang atong madungog kanila mga igsoon mao ang pagbugal-bugal kanato. Kay wala gyud mga grado, wala sila kay bawag unsay atong gipang sangyaw. So mabati nato sa ila ang pagbugal-bugal. Miingon sila mga igsoon, sangyaw-sangyaw may manghatag mong bugas kay malipay pa mi. Mo kaniya atong mabati kasagara mga igsoon sa mga tawo nga atong sangyawan nga wa pa gyud sukad kadungog sa pulong sa Dios. Sa kinahanglan gitag na kasing-kasing nga malumo ug mapaubsanon. Ug sa mga tawo nga naay mga grado mga igsoon, mao ni atong mabati sa kanila. Diha mabati nato sa ilang mga baba ang pagbiay-biay. Pagbiay-biay kanato. Labi na kung kita labi na kung kita nailhan nila nga sa magwali-wali magsangyaw-sangyaw nga silingan man ako na kailan mo na mo. Mao gini kasagara mga igsoon. Og mangoreksyon sa atong mga istorya. Mao gini kay mga graduhan lagi atong bantayan ang atong mga sayop o kita koreksyonan. Busa kinahanglan nga natay kasing-kasing nga mapabsanon kay kung wala di kita makalahutay mga igsoon. Kung kita naay kasing-kasing nga mapaubsanon, dili ta matarog sa bisan unsay mga paglutos o pagbugal-bugal
nganhi kanato kay ang atong misyon mao ang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus ug sa makasasala. Kay wala mo ani si Ginoong Kristo sa kalibutan alang sa mga matarong kundi alang sa mga makasasala. Ug diri sa atong ebanghelyo sa kapitulo 18 nag-ingon diri mga igsoon. Dadon kamo atubangan sa namunuan ug sa mga hari tungod kanako og pinaagi niini makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Bisan pa ang katong mga tawo nga naglutos kanato, nagbiay-biay kanato mga igsoon, ato gyapon tong sangyawan sa maayong balita. Kay walay gipili ni Ginoong Kristo, kay nag-ingon lagi siya sa iyang pulong nga ani siya sa kalibutan dili tungod sa tawo nga walay sala kundi dili tungod sa tawo nga makasasala. Padayon ta di sa versikulo 19 nag-ingon diri, kung dadon kamo sa hukmanan ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inig abot sa panahon hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kitagaan tag assurance sa atong Ginoong Kristo nga di ta angay mabalaka, kay ang balaang espiritu mugiya kanato ug unsay ato isulti panahon kung kita mag-atubang na sa hukmanan. Ang balaang espiritu mugiya kanato siya, kay nagaingon diri sa kapitulo 20, kay ang mga pulong nga inyong unyang isulti dili inyo kundi iya sa espiritu sa inyong amahan nga magpasulti pinaagi kaninyo. Ang atong isulti mga igsoon dili ato kundi ang balaang espiritu na maggiya kanato sa pagsulti unsay angay isulti ug unsaon nato pagsulti. Nagingon diri hatagan kita niya unsaon nato pagsulti ug unsay atong isulti. Sa di ta angay mga mabalaka mga igsoon kung kita magsangyaw sa mayong balita, kay ang Ginoo kanunay mag-uban kanato, iya kitang ilikay sa mga katalagman. ug diri sa Mateo kapitulo 10 versikulo 22 to 23 nag-ingon ni, dumtan kamo sa tanang tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Mao ni naghatag nato assurance mga igsoon, kung kita mulahutay sa pagpangalagad sa Ginoo maluwas ta sa hantod sa katapusan. Busa kung ang atong pagpangalagad sa Ginoo wala tay makuha, nganong mangalagad pa man ta? Diyos, ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon anaa ang kalipay, ang kalinaw o kaluwasan kung kita maglahutay. Saan ba nato paglahutay mga igsoon? Nga taliwala sa tanang dagkong mga problema mo na ingon sa pulong sa Ginoo, pangayo kamo kay kamo paghatagan, pagtuktok kamo kay kamo pagaablihan. Musa mo na atong buhaton mga igsoon, mangayo ta sa Ginoo kusog unsa pa man atong gikinahanglan ato kanang pangayoon sa Ginoo, kay ang Ginoo andam kanunay mohatag sa iyang mga katawhan nga nagtinuoray nga nag-alagad kaniya. Di sa katapusan nga ibang atong sa 23 nagaingon diri mga igsoon, kung lutuson kamo
sa tanan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga ang dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot ang anak sa tao. Soon kung kita magsangyaw sa usa ka lungsod, unya dili mo dawat kanato ang atong gisangyawan. Muning giingon sa ebanghelyo gahapon nga itaktak ang inyong abog sa inyong tiil ug balhin sa lain. Munay maigsoon nga itaktak kay human naman nato sila giwalihan, gisangyawan sa maayong balita, di man sila mudawat. Di na nato na problema mga igsoon. Basta gihimo nato ang atong buluhaton nga magpagsangyaw sa maayong balita kanila. Naranan nila kung di sila mudawat. Munay nga balhin kamo ngadto sa lain nga lungsod. Sa mga igsoon, kinahanglan nga kita mga alagad sa Ginoo, sumusunod ni Kristo, kinahanglan tun-an nato ang kasing-kasing nga mapaubsanon na malumo nga kasing-kasing kay aron unsa man ang mga paglutos, pagbugal-bugal kanato, dili kita maunsa mga igsoon. Magpadayon ta sa pagsangyaw sa maayong balita kay mao kana atong misyon nga gihatag kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nato ebanghelyo, palihog manindog.